10:41 sa atong orasan, and there you go. Kamo na lang ang mag-pray para sa ila. Siyempre, wala may gusto ato dito. Kung siya may tabo siyang anak, wala may gusto ato. Sila naningkamot sila. Medyo siguro wala man ta na edukar gyud anang unsay buhaton kung nga nang atong mga member sa kapamilya. Di ba? Siguro mo lang gito ilang naisip nga pwede nilang kuan agi pud sa pagprotekta. Pero okay pud gyapon tong magkonsulta ta sa mga eksperto, di ba? Okay po tong mga suggestions sa itong mga friends, if ever natay mga friends diha. Ingani, medyo worse ang batasan ni Lenlen ani nga time kay makasakit na manggid siya, di ba? Sakit na siya og tao, pwede pa niya mapatay, di ba? So, isa ni sa mga kadena nga kailangan nga antuson ni sa pangalan sa tong bida gani si Mindanao. Wala pa naulian, and dagan sa ato ang nagkuan dani, nag-text dani nga maulian palagi na Master Pops ay kabalaka in time. No, mas maayo kay experts naman. So expert naman sila ana, so dili na to sila butan. And then naning-count ba na sila nga if ang mga tambal mag-work, ang mga things sa kinabuhi nga naa with the hospital, mga things nga gamiton kana if mag-work na siya maayo kung nai-obserbaran pa man gud na, di ba? So all you have to do kay wala man kay mahimo is trust and pasalamat na lang na ni sponsor, di ba? Ni mga malumong na kasing-kasing ni hatag og ayuda para man lang makuhaan og gamay nga kabugaton ang mga kadena ni Ma'am Minda. Kinsay gusto mag-share sa ilang kadena sa kinabuhi? Sa una or karon ba na ba kay giagian? Tawag karon 0995-335-2093. Unsa ka grabe na imong kadena sa kinabuhi? Unsa ka bugat? Once again, 0995-335-2093. Labi na tong kuan katong nakaagi na bitaw og kalisod nga karon medyo na boss-bossan na ang kabukaton. Hello? Hello? Ngayong gabi. Hello? Hello? Sige lang, pwede man ka magkuhan. Kana bitang i-hide na to imong pangalan. Pwede ra. Hello? Hello? Hello, good evening. Mayong gabi Ang gabi. Mayong gabi kailan ka na ko? Si kailan ka na ko kinsa ko? Kalimutan ko sa aparador. Kalimutan mo sa aparador. Kunin mo na ang hanger. Ako nga pala si Luis Manzano. Luis kaya Manzano pala. po ito. Gusto mo magpaila-ila sa amin? Pwede ako mag-rate? Mag-rate ka? Anong sinabi ko? Sinabi ko ba na tumawag ang mag-rate? Sinabi ko ba yun? Meron ba kayong narinig nun? Ate! Oh no! Ano? Hindi mo pa ako kilala tapos nag-greet ka lang. Yung gusto mo sa kinabuhi ay mag-greet lang.
Ang aming gusto dito sa mga Dear MOR fanatics, mag-learn from each other. Ang gusto mo, mag-greet lang. Talagang ang bigat ng kadena mo. Anyways, atong willing mo share sa ilang kadena sa kinabuhi. Be, hello, may gabi. Hello. Hello. Hello, good evening. Pakihinay sa radyo, Brad. Ha? Pakihinay sa radyo kay kuan man kaga-echo. Okay na. Wala man, no? Oo, di. So guys nanan, Brad. Hello. Hello, dili ka makanuog sa ako kay kusog kay mong radyo laging. Kasabot Sayang, nakasulod na ra ba ka? Talagsa ra ba kay makasulod ning mga callers? Hello, may gabi. Hello. Hello, good evening, Brad. Good evening. Gusto ka magpaila-ila? Opo. Ha? Okay, 8 minutes na. Pagyapon tay caller nga kuan. Nga tinud-anay. Okay, okay, ragyapon ko na ni. Hello, may gabi. May gabi. Good evening, kitsa ni? Juan di ay. Joanne, naka-loudspeaker ka, Jo? Ha? Naka-loudspeaker ka? Oo. Ayaw lang i-loudspeaker daw, Jo. Sige. Hello. Hello. Hello? Oo. Unsa man ni loudspeaker ni? Dili. Wala naman. Sige, nayan ta kabi. Sige daw. Jo, pila edad? 21. 21. Sige. Sa usa ka 21 na kay naagian nga kadena sa imong kinabuhi, di ay? Naa. Unsay ginaturing nimo nga Ha? unsay ginaturing nimo nga kadena sa imong kinabuhi, di ay? Unsa ni nga sitwasyon? Sa kalisod sa akong pamilya. Unsa man na siya kanang lisod sa financial, relasyon, unsa man na? Oo. Sa relasyon. Nagbulag naman gud akong mama papa. Dili po ni kung sa akong mama o sa akong papa, di po ni ma-close na. Sige ramig away. Gusto na ako nga makuan ni sa akong mama o papa nga nang may mo kita ni close kay di man gud ko nila andam dawaton kay tungod nga naman gud ko'y anak. Pan kay ko tapos ang anak akong ang papa pa yun sa anak kina hindi pa yun mo support sa ako tapos wala pa ko dinikanan mo support sa ako na lang magbuhi sa akong anak na kung lisod jud kayo kung kinabuhi wala ko mahimo sa hindi na lang sa taas na lang ko mangayog tabang na matabangan ko niya ng saon ako ni sakit mong kayo. Sakit ang Ako ang kuan karon na kuan akong pamilya sa ko layo kay sa ako dili sila mangwana ko ba hindi sila anda mo dawat sa ko So wala kay kauban. Wala Unsay ka pa encourage nimong padayon lang? na ha Unsay nagpa-encourage nimo kanang nagpadasig sa imo ba nga mo padayon sa kinabuhi o maning kamot? sa ko ang anak Unsay imong nahuna-hunaan? happy ko na naabot akong anak sa akong kinabuhi. Sa una, surrender na ako sa akong kinabuhi. Napay panahon na gusto na akong mahiko, gusto kong mawala aning kalibutan. Pero pag-abot akong anak sa akong kinabuhi, nadasig ko na kuan ko ng di kang usturbaw, makawala sa kalaay, malipayon ko, bahalag kuan ko sa akong dinikanan. At least, nalipay ko kay tungod na akong anak na
makaunahon na kung say angay na ko buhaton na para sa muang duwa. Para po sa ugma niya na mag-grade 2 na ba siya sunod. Mag-grade 2 na Grade kung 2. anak sunod. Pila ka years na? Pila na siya ka years? Mag-6 na siya karong June 3. Imagine 6 years ka naningkamot o gisaligan na ni imong self. Oo. Palakpakan. Salamat. Inga na kaka-strong. Tungod lang po sa taas sa ngayon po. Tama. Tabang kay Maintain that. kailangan. I-maintain that ha kay muna siya ang imong kumbaga kung sa superhero muna imong power. Kung mawala na imong power, magpadala ka sa tanang kagubot sa kalibutan, na mga sasaw nga mga friends or sa ba ng mga problema diha. Kung magpadala ka, mapildi imong pagka-superhero. Maudjud. Muna'y power sa Ginoo sa imo ang kanay imong strength bitaw nga nagsugakod ka. Ug ang imong gigigaanan sa imong power imong anak, tama? Oo. Ano yun? Kabalo ko nga mahappy ka kung unsay may tabo sa imong anak, mas mahappy pa ka, di ba? Oo. Mag-graduate siya, syempre doble imong kalipay. Una-una ang mga future imong gusto sa imong anak. Na mga uban ka relasyon bitaw nga pareha ra man gyapon sa imo. Medyo ang misis ra gyud ang naa, wala gyud diha ang mister. Pero nakaya man gyapon nila. Joanne, no? Sa time name? Jud, kaya naman Jud basta mangayo po tao tabang sa taas. Kana siyang pinaka-importante manggod, no? Sige. Sige lang kay kung grabe na tong ampo man, kung sige tag ampo, makabalo man ta sa mga mensahe aning mga adlaw para magaydan ta unsay buhaton ani nga adlaw. Na ingani di akong timan-an di ay ana wata kabalo ba ni moabot ang opportunity sa imong kinabuhi. Unsay imong trabaho gani? Kuan ra kay kaning restaurant. Sa unsa man na food server? Oo. Kana dagan man ka mga mamit ana nga kuan buutan and usahay bitaw gamiton man na sila ang imong kabuutan, ang imong pag respect sa uban, ang imong pag treat sa uban tao nga maayo pug ka nga tao, makita man na nila. Kabulo ka nga sa ako bitaw sa una. Nagbinuotan lang gyud ko na nakakita sa ako nga potential ko digi pa eskwela ko niyag balik. Kanang mga ingana nga matao bitaw nga walay laing gihimo sa kalibutan pero mahimong angel para sa uban. Mahimong anghel para sa uban. So puhon no, the more ta nga magpray makabalo man ta and kana siya ang atong weapon no, ang atong kadasig. Inspirasyon nato ang atong anak. And then dili lang gyud ta muundang, never give up. Salamat. Sayang kayo ang kanang mag-depress bitaw ta, no? Sayang kayo ang oras, sayang kayo atong mga luha, mga gipangbati. No? Maudjud. Advice nimo sa mga single mother. Ako advice sila na gusto na ko nga kung nay naka-experience ako karon sa kung mga kaagi, kailang jud mo surrender. Kailang jud padayuno lang jud ninyo. Mabot ra po sa panahon na makita ninyo nga kuan ka na mahappy ra hapon mo na makita ninyo yung anak na magkadako. Mabot ra po sa panahon na madako ang bata, mao ra gyapon makatabang sa inyo ako na makauman og eskwela, napauman naman jud ninyo eskwela ang inyong anak. Para makita nimo nga unsa jud nimo siya kalab o ay lang pasagday lang ang mga istorya sa mga lain tao na nimo na nanat ta pero di lang jud ta mo surrender mo lang jud to. Usahay manggod. Unsa ta imong name gani? Joanne. Joanne. Jo, usahay manggod no kanang
makita nato sa gawas nga ang imong problema kay ang imong anak, no? Kumbaga, nahimo siyang mga gasto niya, mga kwan, di ba? Parang ang anak ang nahimong problema. Pero, usahay makita nato no nga, dili man din na dapat mao ato paghunahuna. Majud. Kay ang imong anak natural. mismo, siya ang imong power, siya ang nagbangon sa imo, di ba? Oo, natural. Lisod kay, maglisod man dyan sa kung nanatay anak. Mm-mm. Kay, lang ato pasada na tong anak na magsakit. Di, lisod na po kaayo. So baga, in a way, ang hunahuna nato atong time nga depressed ta, kadina nato ang atong anak. Oo. Pero naaday purpose, di ba? Naa siya purpose nga nung naingani imong life. Sometimes magreklamo man gud ta diretso sa Ginoo nga nung ingani kung ingani Lord. But then naaday purpose kana day siya, bantog ra kay naaday koy ma-learn ani. Para makaya day nako ang mga butang-butang. No. Maka-inspire ko sa uban dayon. And dili lang akong kagawasan, ang kagawasan pud sa uban mo ay mahimong blessing. Majud. Pero, naga po tao nga, mga kante, mga laptunon sa, Hinoon. mga po makakuan sa imo nga, kanang wala gusto nila i-down ka bitaw. Pero i-pray na lang nato na sila kay wala pa nila nakita ilang purpose sa kinabuhi. Noon. I-pray lang nato kay naalanggid na sila yung mga hinaing sa kinabuhi nga wa pa sad nakasabot pod. Kay dili man sila sa ato nagstorya, no? Wala man takabalo na yung mga napod na sila yung rason nga nung ingana na sila sa ubang tao. Kanang medyo ganahan ang nabitaw ubang tao nga. Ka-agree ba mo? Nga nay ubang tao nga ang gusto sila istoryahan ang mga kadaot sa uban. Ang mga failure sa uban tao, ganahan kay sila makigstoryahan na, hala, si Kuan ba? Kanang nga bitaw sa mga chismis. Huy, bayot day si Kuan, uy. Uy, kasi Kuan bitaw kay na-bankrupt gid, uy. Or namatay yung Kuan bay, kuko. Tanawa kay na do, tanawa do. Kanay nga na bitaw, na yung mga tao nga nga na. And, pasayloan na lang good sila kay wala sila kabaloon siyang gibuhat. Kailangan lang kita, katong mga mature na, kita nga mga naka-learn na about sa kinabuhi, dili na ta mo sasaw pa sa mga taong ingana mag-down sa ato. Kay kung magtumpangan na to, then mahitabo ang di mao, mura kag nakig-level ra sa ila. Imbis na ka sa taas kay naka-learn ka, na-edukar ka sa tinuod nga meaning sa life, nagtuwa ka sa ubos. You went down to the bottom. Kung asa sila, dito sa ubos sila nagtambay, so nagpadulong ka dito sa ubos kay gitumpangan mo man. So, hindi tayo patitinag niyan. Masyada kaya ang story karon Master Poppy, pero wala man ko nakarelate. Oy, basta salig lang dyan sa Ginoo kay tabangan ta niya. Amen. Para sa ako maulian ra na si Linlin. Salig lang dyan ta kay Lord, wala may ihatag nga problem nga dili nato kaya sulbaron. Prayer is the best armor against all trials. Yes, sometimes gani ang problema kay dili kailangan sulbaron. Oo. My point is, sometimes ang problema dili kailangan, like say for example kani ha, ang problema niya kaning nga ni kang Lenlen, problema niya is nagid siya kuan na sa iyang pag-iisip. Sometimes sa kinabuhi ni Milda, posible nga dili ma-solve gyud ning kuan ni Lenlen ang iyang problema sa pang-iisip. Pero if you can see kung anong naani nga problema, you will find happiness pa rin. Ang purpose ani nga problema ba? Kung makita ninyo ang bigger picture, nga uy,
na siguro ni nga problema kay para maka-learn si Minda nga dili na pabayaan si Lenlen para makita sa ubang tao ug ma-inspire sila ug makatabang ug maka-help ang ubang tao na makita nila ang love ni Minda. O di ba ma-inspire ang ubang tao? Kanang ingana bitaw not necessarily nga masulbad gyud ang ato mga problema. Labi na sa example, to problema is example financial. Not necessarily nga ang hatag sa imo sa Ginoo is mudato ka. Sometimes ang iyang lesson para sa imo is maging kontento. See? Basin lang pod ang imong problema kay grabe kay kamo gasto pod nya. Pobre man day ka. Ano ba? Gusto kay kag ngani, gusto kay dagang kay gusto di ay. Basin mo na problema. Basin ka na lang, uy, dili lang nato tasan kay ang kuan. Wata ka balo. Pero posible pod nga isulbaron gyud ni ang imong problema. Okay? Kay basin makwanta ba, basin magmahay-mahay ta ni Lord ba nga, nganong tong sa uban iyang gisolve sa ako kay wala gisolve. Ano man na Lord? Overpower Lord? Nain ra ba ta usahay? Salamat kayo sa mga nakakuha na nga story, naka-relate, na-inspired, huwag naka-learn. Basta kay, i-surrender lang nato na sa Ginoo tanan ng atong mga hinaing. Okay? Alright? Amen ba na? Pag di na nato kaya, surrender na sa Ginoo. Ayaw paabutang maapektuhan imong utok, anak, kay nagmukmuk-mukmuk ka diha. Wala ka nagkaon, di ba? Usay, sagda na to tong self, kay nga man ang problema, wa may nagmahal sa ako, inom-inom ko na di, waldas-waldas na di. Wa, nagipake. Galingan na, bitaw. Sayang imong kagwapo. Gamita ka na nga mga trials nga kana bitang instead of negative ang resulta, baliktara. I-try og kuan gamitig power diha nga kaning kamot. Okay? Then prayers kana gamiti. Basa dagan sa Bible say dili ni maong answer di ni mo. Sige basa pa more. Ana. Or unsa ba na sa Quran ba na siya kung Muslim ka? Nya i-change imong lifestyle kay basin ka na imong lifestyle mo'y problema o at least makatabang sa imong self, ha? And then kato kong ingon, ayaw yung pangit-ngit-ngit-ngit perme. Ayaw iyo pang suga kung depressed ka, ha? Pasigay dito ka sa hayag permi kung gabi hayag ipahayag permi. Kaya salamat mga Mia sa inyong pagbilar-bilar. It's 12:05 na. Tanang mga gusto mo share nga di na nako kanibitawng dili na nako ma-answer. Sensya na wala tay oras ha. Nay mag-share dani og Bible verse sa mga Christians diha. For I know the plans I have for you. Oh, kabalo siya tanan, no? For I know the plans I have for you, declares the Lord. Gideklara kana sa Ginoo. Plans to prosper, malambuon ka. And not to harm you, og dili ka pasubuon. Plans to give you hope, paglaom. And a future, og. Diba? A future nga puno sa paglaom. Kaya mo yan, kaya natin to, ha? Nya, request na rin ka og kanta nga Kaya by Tune Masters. I-share na din to atong kanta na kanta diya sa Facebook diha.
Akong gabuhaton bitaw mga miya tungod kay Monday timing ra pud kay nino. Akong gabuhaton every Monday gyud. Gina-play na ko tong nga kanta. And in a way kami biya gahimo. So in a way gakadasig gihapon ko. Bisag kami ang naghimo because that is the true purpose sa nga kanta. And every Monday na ko nagapaminahon and every time magluya, every time nga naay doubts, every time nga kapuyan ako or tapulan na ka nga kayon kana ang akong gina-play. Pwede pa na ninyo i-play. So share lang na ninyo diya ha. Thank you so much sa inyong support ana nga kanta from the bottom of our Baticolon. Wala na ko igon time, 12:07. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Again, kung may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka namang maganda yung comment, kung hindi yan maganda, nakay-comment. Pero kung hindi yan maganda, huwag ka na lang kumoment. Okay? Sa mga single ladies and single moms out there, taas niyo mga kamay kay mugis na ko sa inyong mga kilikili. Ready? Ready? Get set. Grabe, grabe. Grabe. Wait, tomorrow. Narito yung episode tomorrow, be February 19. Uy, happy Mansari Day, babe, ha? Happy Mansari, babe. February 19, tomorrow is... Asa man na ni? Sabi... Okay. Hashtag Dear MOR Sagad ang atong title tomorrow. Dear MOR. Wala namang masama kung magbigay ka na magbigay. Pero dun sana sa taong alam mo may pagpapahalaga rin sa'yo. Para kahit maubusan ka, ayos lang. Kasi alam mong sa tamang tao naman napunta. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Sagad. Sagad mag-love? Babe, sagad daw mag-love, babe. Oo, kanang kuan gid ba? Untop gid ba? Full. Diba? Kung naay half, naay full. Para karon sa moon, full. Sagad ang liwanag ng buwan. Anyways, I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong kwento tonight. Hashtag Dear MOR Cadena. Usahay ang tao gapuyo sa kinabuhi nga gikadenahan. Wala lang siguro takabalo nga naara sa ato ang kaugalingon ang yabi ni ini.